Hollywood akong tanahon yun. Mas prefer ko Hollywood basta sini. But depende sa silida, uy. Depende gid na sa silida. Ganahan gid ko tanaw private Benjamin. O katong one more chance, excited kay ko tanaw ato. Depende gid sa silida kanang like no other woman. Like that. Wala pa ko ka-try. Pero ganahan ko tanaw atong Shokot, patayin sa Shokot si Remington. Ganahan kaya taka ako matanaw ato, wala lay time. Pero maura ti hindi na ganahan ko matanaw. Kay murag tako murag dagan nag-ingon man nanindot ang atoan. Na kanag yung mga kabaw ko si Coco Martin hindi actor but wala gi ko kita ano yung mga silida. As in wala lagi. Wa ko kabaw, di ko ka distinguish if hindi ba na sure na nakadungog ko ano mga indie film pero nakadungog ko ano no kato ng Coco Martin time or katong kuan di ko sure kano sa agi ko nakadungog ang indie film marag kato ng pagkasikat mo siguro ni Coco gyud marag ditara ana di mga inana di man ko aware na kana akong gitan-aw kay indie film din na siya ang ako gani kanang basta na ay caption or nice kana ganing subtitle para na indie film na makaingon man ko na nga sa Cebu lahi manggod ang ato ang creativity lahi ang ato ang treatment ba dili sa pagkuan sa uban ha pero lahi kita think we think out of the box mo get away ta from the common sa future daghan kaayo tag mga Cebuano directors na makadaog og international awards, not only national, international, and I'm talking about Cannes Film Festival. Ida, showbiz. Kay kami man ni John Lloyd magkadayon. Di masagugay ganahan og chismis good ako ba so ni anak ni John Lloyd na baby, wag mo na lang ako idamay ha. Sige na lang, okay lang if you know you act like your girlfriends with your girlfriend and boyfriend with Shaina and then may Rufa na kabit. Ay, okay lang sa akin yan. Basta at the end of the day, you will come back to me and say that you love me forever and ever. Okay kaya ta na line? Okay. Ano to siya? Mabalit ka kang yogurt ha?